gugma dili gyud hambugiro. Unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 13 bersikulo 4. Ang gugma dili man hambog, dili ni usa ka pagpati nga mas labaw patag bibisan kinsa. Nagkaman imo niya na panilitan og ninyo ka una ka nga mas labaw pa ka sa imo bana, sa imo asawa, base sa sweldo sa kanya sa isog ka. Dili na mao, dili na or ubos kayo imong pagtanaw sa imong mga anak sa isog dulo nga mga magkasaba ng daog verbal abuse. Yaw dili na mayo yana ng imong pamana bugiro na kayo na or labi na gyud kumpara ng imong kaugalingon nga makita niyo nga mas labaw pagka kaysa ibisan kinsa sa imong pantibot sa pagtrabaho amigo mga paryente kinsa na yep. Dili na maayo, dili na gugma, yawan ko na ang kinaiya. Labi na gyud kung mag-una-una na ka nga bugiro na gyud ka na ka nga makahimo ka bisan unsa bisan pag walay ginoo or nakaw na gyud mo na gyud ka nga makahimo mas nindot na pamaagi kaysa pamaagi sa Ginoo. Grabe na gyud na kapag dili na nako nga yawan ko wala gyud na diha sa imong kasing-kasing una niya na mao ang pagtawat sa bisag mo sa ato na pasalamatan ato na dili ta mo para sa uban, dili ta mo ang nadi ay mao ang pag-respeto sa kaluoy sa Ginoo, sa pamaagi sa Ginoo. Ang gugma usab kanaban nice ta fair ta sa Ginoo ug sa ato ang sikataw.